Ambot sa na pagtambal nila basta kay dara man tuyo sa hay manok matus. Yo, what's up, Super Pamits? Megan Super Miguel. Welcome back to my channel. And for today's video, nara ko i-share kay nang nagbakiro kog baka nya akong baka asa narundapit nilaag. Basta wala ray ma-damage nga tinanom, okay ra na. So na ko i-share diri kaning among prutas nga sa among childhood, dako kani siya gambang. Muna siya ang bugnay. Di man maklaro ning kuan bunga ani. Ito aning klarohon. Okay, Super Pam, for the continuation sa atong vlog, muna siya ang bugnay, oh. Muna iyang bunga, pula, dayon, ug mohinog na siya ayo. Mo itom na siya, nindot kay na siya nga kaunon. Part po na sa mga prutas diri sa bukid. Dayon, ug mo ganahan ming mo kaon sa kapa may ana punuan. Sa kapa may dito dito sa taas din. Di pa gini madaldali ni mo kaon kay mo kinahanglan pa kamo. Abot anang magmay sa katay na hinog, oh. Nahinog, nahinog, oh. Kana na itom. Nindot ta sa makuha galing kay taas man nya. Daghan pug kayong sagbot. Di ta kapatabog kay basi niya mga mananap nya ba, mga mananap. Naro, nindot kis taas o daghan kay hinog puro ga itom. So kinsa man ganito na kailapod aning uban nga nga prutas sa ngalas inyong lugar ug asa maabot nga akong video. Please comment down below para kabalo pod ko unsay ngalan sa inyong lugar nga unsay ngalan sa prutas sa ngalan sa aning prutas ba. Kaya mo adri bugnay man di dayon. Daghan po ni siyang kuan moduol nga mga kuan ba kanang mga langgam ani manuol mga on. Pero mostly mga mga bata ni sa before karon makaon na Japon ni. So mura na akong i-share. Oh, bugnay tree, bugnay. Then ang kuan po daan ni Super Pump kanang ihang gamot, makuan po siya kanang mahimo siyang tambal ko, no. Ambot sa na pagtambal nila basta kay dara man tuyo sa hay manok matus balay de mangayo kuno og kuan gamot. Siya Super Pump, no. Kay asa na to pong pag akong baka diri nga gi bakirohan nawala naman. Mura to siya kay murag asan to pangitaon ako ron. Mura siya ang bugnay tree na prutas po dire sa mo ang makaon jud siya nga legit jud siya nga lami gid siya basin phone maka-vlog ko suba na kana magkakaon na pod ko sumurto og bye bye and have a good day.